Sige na. Hello. Part 2. Ako, hairdresser. Labutan. Tarunga. Uy, mahayay sa stoo man. Agay! Tarunga, ay, ayos! Kakalban na ikutin mo. Kuan, pugong. Pugnga, sa. Anong pugong? Alang, kay pas hindi na mapugan akong buho. Sabi, reklamador baka no. Usag, yun saan yung pagpugong? Silang ba? Tarunga, pugong. What yan? Insam na siya. Alam. Pugong ko. Iguro mo na putlon. Mapugngan. Sige, diri ha. Ayun na lang, sige, ayun na lang pugong. Hindi mo gigil. Okay, sakit ka. Ano ra, diri ha. Sa shoulder level lagi. ha. Pantay lang yun. Iipan akong buhok dito. Lay, tanawag lay. Sa kaya kang hairdresser doon. Kanya tayo gilo. Okay. Sige na. Pagka naglingkaranan eh. Nagliho ka? Liyaw ko sa satwa. Agay. Si Agay. Pero Sigliho kay mong ulo. Alang kakatawa ko, sige. O sige, maghilak na lang ako. Uy, taro nga ha. Saan ko naging lagi? Uy, guniti akong buhok. Sabulong ako. Sa ubos, guniti. Ano imong giputol? Taro nga, sabagay, taro. May pag-itunga lang sa... Buhok agay. Sige. Yan na. Agay. Atso. Matay ha. Ang tahi ba? Shoulder level ha. Ay. Shoulder level? Oh. Ikit lang. Ito na lang ako. Oh. Kayot. No. Silihok. Uy, gidiretso ni butanan? Yun na ako. Oh, sige. Bi? Ay, saba. Kasi baby, diyan na ka. Bisa. Palanta ko sa kumbuk. Sa katas. Silihok ka. Usak na dyan. Ay, silihok ba? Ayun na lang. Ginatupong no. Ay, wala siya. Sige. Wala na tupong ang uban. Kilihok kay ka. Usak din yung matug. Uy, tarungan no. Ha? Sorry, good basa bay. Di yun yan na. Alang kay kalas yung shampoo. Ayun sa ibutang palantaw ko. Pati ako na gunting. Uy. Dili mo gunda-gunting sa buhok. Gunting-gunting. Hindi, gining ba na ni ba? Sure ko. Uy, kiyunsa na niyo mo. Ay, kiyunsa na niyo mo. Bakit lang? Hello ka kung buhok. Ibaga ka sa buhok eh. Ay, masig dulo sa buhok. Ano? Lagay ko. Wala ka kiyunsa na niyo mo kung buhok. Ay, tagal ko. Bi? Uy, kichat lang. Kira man, kikana. Nano ka? Sawadi ka. Nano ka? Sige na. Alo po. Ang sabat. Alo ka, Bi. Alo ka. Char. Taas ako. Sige. Taka po yung TikTok. Ay, kanyat lang. Yan na. Hindi yung uban bay. Sige lang. Hindi, mong bunting bay. Oh, nag-give you. Oo, makita mo ako likod no. Kasi tanawag. Dahil ba, yung uban bay, no? No? Oo, sige na. Dayon na. Uy, tarungas. Bagay ito. I-comment ante.
So, yung street na ko. Hi, lumalan to karon. Hi kay Raymart Longon. Nanambukad Joy. Nanambukid ko, sorry. Ay! Wait, taro ka, putol ha? Street gina ko. Iuban hiwi. O siya, gistreet. Wala, o siya, hiwi. Akong ulo, wala ni mo gistreet. Bahala ka diya. Ay, si bala ko. Kasi glihok sa mukha. Kasi ano, wala ko na street niya. Gistreet mo buko niya. Wala street ako. Hiwi na yung buhok. Ah! Basta kayo, wala na nga. Kasi katawa ka sa buhok ka ng putlag buhok. Ayot lang. Kay Makoy. Ay, gitripan ng boxes. Oo, alang kay, wala lang. Maggamay na, may gino pa box ng atin. Uy, pag tarong, putol dis, bagay, gintaron. Uy, tarong ka, nagputol. Bati. Kay ko, natripan yun ako buhok karon kay, taas naman good niya. Kapoy kasi pugong. Kay mini day, kasayang sa hair. Sayang-sayang yun, pero, dugay-dugay, but murag, ano mga, hapit ang siguro mag 2 years. Murag, 2 years ka pili siguro. Uy, ano ngayon mo? Kasi kagbuka Giyon sa kanan niyo. Masa nisla? Ay, murag paana, sika. So, kedo. Kasi kaglihok, imuulo si glihok. Lala, uy, kajut lang. Nalambok. Uy! Uy, ba't Hindi na ako ibubo kayo sa likod? Best na naman good na. Nasa bagay pa. Pawan na lang na. Pawan. No, pawan na lang gleno. Kay Raymart Jogol. Yan eh. Try ka na to lang. Pamubo na to taman lang. Ayaw! Kay kulot ba yung akong buhok? Di pamubo ni mo mo. Mahi mo na ako mangkanuran. Kibay lihukan, di ka do. Alang. O sige, taro na. Kilagot ni nga. Sako na. Alang. Ay, sako na kayo. Yawa. Nice na no. Gago, doangan yung buhok na ako ba? Kay Kuan. Kay Michael Mangdor Samok. Oh, putol ba na sabak kayo? Alo. Ala, ikaw eh. Wa pa ka nakatry og pataas yung buhok. Pataas na yung buhok. Like pambabae din. Putlo na to. Mabubuk kayo, may. Hoy! Hoy, mabuhok kayo nila! Wala ko! Hoy, mabuhok kayo! Sige, glihok. Gigkuhan-kuhan niya. Uy, anak ko, shoulder level. Shoulder neck naman eh. Shoulder ninyo, diri. Diri ang shoulder, guys. Shoulder level na, diri. Na, diri ang shoulder level. Diri na nung, yung usa mo din. Kasi glihok ka. Ay, Christine, mga Ay, ate Christine. Ay, sayang mubo kayo. Kay Raymart Jongon, Paloma girl na, namuang na yun. Paloma girl. Ay mo, kardo-kardo. Ajut lang. Gisa pa na nagkaan. Kasi, Abi, how much ang bulb? Free ra, kung money ka din. Tama, walay kaplasaran sa kuan. Nagdura ang forma. Cellphone, so, dyan, klaro kayo ang bulb. Hoy! Mabugay! Wala ang tukong! Ami. Kuhan nila na. Sis, Kita mo kuhan. pikas. Sakto na sis, bubutan. Mabos ang pikas. Unya taos ang pikas. Gago. Bago nga style di ron. Sabagay kita ron. Uy, taro ka na. Puta si katawa diya. Uy, di mo kulihukan. Huwag katawa, no. No? Ay! Okay naman lang. Hoy! Okay naman lang. Tanawa na giyo sa magputan. Taas ng isan. Hoy! Hoy! Uy, supply drive. Hala, tanda. Pero, ayun na po. On saningat. Uy, tanda siya. Pero,
taas at ay tarong kuan straight turbin na guniti daw kung uy ti mapugngan. Di anak ra mo to. Paglan dito to. Kajot lang. Mine curtinas likod. Joker niya ako isa kami gan siya nga bag tagpila daw karon kay kurtina. O kuan siya kay kinsa may gusto kurtina unsa pa man inyo gusto mo og kuan kaning naihabol dire. Sayo gid sa pa ni mine curtina na pink. Sakto na na sis mo bu pikas as pikas. Kata sa mga naglandaw karon sa mukha kay giunsa kung buhok tanawa ra gud tanawa sa gud din niya giunsa inani ha ako maingon inani kat shoulder level karon tanawa sa pikas mo sa pikas sa pikas Mo mo gud gipugngan bay. Uy, pero okay na siya na okay raman no inani oh. Tani. Okay, ako buhok, okay. To sudlay sa daw. Iputlan daan, ay haang kuan. Mine electric fan. Sao kay Abi ay. Unsa pa? Agay akong kamot. Di unsa na nilang duha. Kabangan ko sa duha. Na. Mo ni siya ang kuan putol ni Macdeb. Ang putol ni Macdeb. Ang putol din sa ubangkon. Anyari uy. Tanaw gani langga tanaw ba nagdulog email ang gago. Okay ra na. Okay ra na tanawa oh. Tanawa. Uy, okay ra man good. Hoy, halika, wala na tupong. Tanawa. Bala na Dire. day, Ah! Wow! Ay, paligalig mo nga ka mo putol. Tumuka, uy. Okay. Palit bago nga ulo. Samo kay kaabi. Kumbini lang. Patag ulo di kaan. Tungkol sa music video ni Bella Ports. Samo anyari. Uy. Agoy. Ako mo. Pinaggagaw. Guys, sige tupungan ng isa. Kaya, hindi kati yun, naon sa tubo ka po, naon sa niyo. Uy, dagun ko, ano naman to? Ilabay ni mo? Put may pagputang magsigapon. Busy mo pag-hapon ko. Agay. Pero dali na ni siya ligoon. Agay, akong kuan, ang tahi, naigo. Wala man god. Naigo ako shoulder, dapat ay tahi diya sa... Nangumo na ko ang rugaan. Wala sa god. Parang kaning ako makapara sa imong cut na atong last pila to kayo. Dili lahi to kay anak man gud to. Dili man gud to ta. Anak mo sito lain kay. Joker kayo ka. Last 2018. 2018. Hala 2 years na gid ay. Ay dili 2018, 2019, 2020. Ay unsa karon 2021 no. Nakalimutan ka sa year. Nani di ma-quarantine mo. Ay, ma-quarantine mo. 3 years na di ay akong buhok. Ginatrim-trim lang. Karon pa na kuan na putlan utro. Kabador siya. Agad ki. Ay, pasag din lang. Minsan lang ko'y ligo. Ko'y ligo ah. Uy, mabuka ka ayo. Para sa mga na. Tarong, mas niwi mag-ulo ha. Ay, mas niwi kag mata.
akong buhok. Anyari. Oh, gilo. Wait, pares bato po sa Anak mo. Lu, subo isa. Bubo na yung isa. Ikaw man nagligo ang timan mo. O ay, unya na lang. Pag magligo, 3 man. Ay, ikaw na siya. Pag ay, di. Huwag mo, guli na straight akong buhok. Ah, nangyari. Bubo na kaya akong buhok. Huy, mubo na kayo, Glay. Huy, mubo na kayo. Huy, mubo na kayo ni Diri. Okay, ramang god. Say, okay. Mas mubo na po ni Diri. Siya Diri. Kala na lang god. Oo, kana na lang. Uy, mas straight mo. Sa pikas, alam nga mo buhok kay kulot Pinapay- straight. Ano? Gawibi. Ano mo na. Sige, putol maurot na yun na gani. Hindi ko kabasa sa iyong pangalan. Kaya inchik. Shout out na lang sa imo. Dagal mo kay. Oh, payo sa putla sa ding mga tag-as-daan. Napay mga tag-as. Unya na naputo nung patay ng buhok maurot na niyon. Oh, tada mo kayo diri. Alo ko giunsa na. Hoy, unya na naputla. Dili ba ang kato mga access? Hoy, ana be. Pero lugaw na kayo mangimpi na pupuan eh. Ano yun? Hindi mo ako niyaya dada. Nice one ka all around nice. Dahil na tayo ba ano ka? Okay ra ni ay kabuangan. Unsa? Hala nice siya diri pero joker. Tanawa. Alam nga, dahil mo ewan ko na yung buhok. Gahiwi imong mata. Dili, ewan mo buhok. Until isang ko mag-adjust sa imong buhok ay. Tusod sad kulot mo gud ni diri. Niya na. Nang kaya ko, ano, hindi ko buhok. Iniwan, lagi ba ilan mo kamot? Ha? Iniwan, yung kamot. Ang kanay? Liwang bitaw ko isa ka kamo. Naalang kay ko. Ay, nanti. Naog. Isip lang ako na. Anya? Andam nang glay. Naagla ko ron. Anya? Mana akong buhok. Tumubo gid. Tumubo gid diri oy. Sa likod. Samo. Sige na oy. Mag-live ra ko niya balik pag mahuman akong ligo. Patay. Look niya. Ito, bye-bye.